What's up mga kabaro no? Kumusta? Nako karon mga kabaro no sa Luyo sa SM Lanang mga kabaro no. Tanaw na to i-update mo sa mga development diri sa Luyo sa SM sa Lanang mga kabaro no. O karon mga kabaro no, ipakita na ko sa inyo ni mga kabaro no kini ipang sugdan diri himo nga mga kondo mga kabaro no. Kini iCure building. Kaya kini mga kabaro no kanang tapat sa taas nga iCure building clock tower na diri mga kabaro no. Sa likod niya kini mga kabaro. Nagapay ipansugdan diri mga kabaro no, mga ipang construct diri sa Luyo mga kabaro. Muna mga kabaro. Muna mga kabaro no. Kaya mga kabaro mo diretso taron sa atubangan sa SM Lanang mga kabaro no. Muna mga kabaro. Oh. Pataas. Ya. Unsa kaya nga building ya? Kini gisuglan kini kanang taas. Oh. Kundo. Kundo gyapon na siya. Unsa nga kundo ya? Para kundo na. Okay pero kini clock tower man no? Oh. Oh sige, salamat kay kuya ha. Ang tagiya ni nga yuta diri ya. Unsa gani ya? Ambot unsa ni nga kuan diri? Ako daw daghan man lang kuan. Daghan nilang kuan? Oh. Sige, salamat kuya. Dito sa ko dito ya. O katong gamay mga kabaro no, katong makita sa kong lintis kong kamera, Acacia Hotel mga kabaro no, diri sa Lanang. Yung mga kabaro padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Og kumusta na to ang diri sa Luyo sa SM. Kay naam ko nag-comment mga kabaro nga nindot po daw diri ang Luyo sa SM Lanang. Sa nakita na po mga kabaro no, daghan gyud pang sugdan nga mga building mga kabaro. Sama ni mga kabaro. Kaya mga kabaro no, humanan ni siya sa taas daw aning iCure building na call center nya sa ubos na mga tenant. Ya agi kuya. Mo ni mga kabaro no, nya diri i-develop siguro gyapon ni diri mga kabaro kini. I-develop gyapon ni diri makita nimo no kay gisug burag bakante man gid siya, wala man gid na muyo. I-develop gyapon ni mga kabaro no kay na may gisugdan og poste nya nay kuryente. Padung ni develop ning lugar diri mga kabaro no, kini makita diri mga kabaro no kini. Yan mga kabaro, padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Kanang dia sa unahan mga kabaro. Sa makita sa lintis sa akong kamera. Muna na ang SM Lanang Premier mga kabaro no. Yan karon mga kabaro, padayon tas pagbaktas no. Sa nakita na ko mga kabaro, daghag na nga bag-o diri no kay kasagaran ug na kung anhi diri dili na ko mo hapit diri sa Luyo, kundi sa tubangan lang sa SM og sulod sa compound sa SM mga kabaro. Sa pagkakaroon mga kabaro no, atong tuyokon ug unta no nay mga dalan diha nga entrance pasulod sa SM. Ano mga kabaro no, andagoy sa building mga kabaro. Ano no? iCure Tower mga kabaro no. Ya dito clock tower nya. Kini mga kabaro kana makita kini. Siguro mga kabaro no, sa pagbalik na to diri mga develop pa ning lugaran ni kini diri oh. Kadto mga kabaro no, Acacia Hotel Davao. Yan mga kabaro no, padayon tas pagbaktas no. Uy. Makita namin mga kabaro no, mo so nag-iingon nila nga kabaro no nga hospital kanang sana LPDHI. Mga kabaro no, atong adtuon mga kabaro no kung unsa sa kagwapo sa gawas mga kabaro, di lang ta musod sa ospital no. Mga kabaro mo ni ang gawas sa iCure Tower mga kabaro no. Iyo no. Oh. Grabe na diri sa kuan no, sa Lanang. Kaliwat kanan nga kundo pod. Mao gyapon dito sa Abrisa compound. Mga kabaro no, padayon sa pagbaktas. Sa nakita na ko mga kabaro. Pero tindaghan lagi pang sugdan bro mga kabaro grabe. Unsa ka na nga siguro mo tong sa to yung ingon nga kundo mangutan nata kung unsa nga kundo kung natay pangutanan. Ano mga kabaro no, andagway sa iCure Tower mga kabaro no. Nya kana dia mga kabaro SM Lanang Premier na mga kabaro no. Mangita tag entrance niya mga kabaro nga makasulod ta, pero karon mga kabaro unahon na nato ning naa sa likod
O magpangutan na ta mga kabaro no. Ya, may ngapon ya. Ya, unsa na siya nga building ya kanang gitukod? Chip ay ya. Unsa na nga building ang gitukod? Kuha na sir sa Santras. Sa Santras. Nag-vlog ko ya. Saan sa? Oh, gitanaw na ko kung saan naka-develop diri sa Loyo. Promotion na gyapon sa syudad. Sa asa man ka company sir? Vlogger ko sir. Vlogger ko promotion diri sa syudad. Sir, daghan naga-vlog diri sir. Diri paluparan nga drone diri sir. Sila sir naga-vlog sir. Ako lang i-crop imong naw. Ay lang ko sir. Mga kabaro no, Santras building din diri mga kabaro no. Mo ni nga develop diri sa Loyo mga kabaro no. Oho. Nya dito sa Loyo mga kabaro, mga subdivision. Okay. 1 2 3 daghana sa building mga kabaro no. Yan mga kabaro no, padayon tas pagbaktas no. Diri sa Loyo sa SA mga kabaro no. Yan kanan diha mga kabaro. Kanang adalan diha mga kabaro no. Paingon na siya sa pagawas, pa-exit ka mga kabaro no. Pa-exit na ka padung ka og dito na gid sa highway. Yan makita niyo mga kabaro no, Acacia Hotel Davao. Yan mga kabaro, padayon tas pagbaktas mga kabaro no. One Lecture ay Santras. Mo ni itsura mga kabaro no, kung mahuman. Kung kana diha nga sa likod mga kabaro. Mo ni itsura kung mahuman. Yan mga kabaro no. Nya, daghan na nagtapad-tapad mga kundo diri mga kabaro. Nya, One Lecture Drive, Davao Park District, Santras. Mo ni mga kabaro no. One Lecture din diri mga kabaro. Nagihimo nga kundo. Kini mga kabaro, luyo na ni sa SM. Kini luyo na ni sa SM mga kabaro no. Sa pagkakaroon mga kabaro no, padulong ta sa hospital mga kabaro no, katong bag-ong gituko diri nga hospital. Kuya, pasaylo ako kuya ha, kinahanglan lang ginako ning kuan. Ay ka problema kuya, kay katong kuan gi-promote na nako ni. Ako lang ipakita ni diri sa Loyo sa SM nga hinganin natong Davao. Pasensya kayo kuya guard, pareha ta kabaro ta gwardiya. Yung mga baro no, mao ni ang dagway pohon sa sulod diha sa kundo, diha sa Santras, One Lecture Drive. Mao ni dagway itsura. Yung mga kabaro, yan nagatbang paghawas nila at bang din nila ibadbad ning kuan sa SM mo, kundo gyapon sa SM. Mga kabaro no, mao ni ang itsura mga kabaro. Kaya mga kabaro, mao ni itsura. Pohon kung mahuman na diha ang mga kundo, mao ni itsura mga kabaro no. Grabe na gid ang pag-develop diri dapita mga kabaro no. Sa karon mga kabaro, di sa ko mo dritsog sulod sa SM. Gusto na ko mga kabaro no, ang diri sa gawas tanawon ako kung unsay nga bago. Ya, may ngapon niya. Tanawon ako mga kabaro no, kung unsay nga bago diri sa gawas. Mao ni mga kabaro ang sulod mismo sa SM. Ilang parking lot sa gawas mga kabaro no, mao ni. Pero mga kabaro, dili sa tadiya mo diretso mga kabaro no, mo tanaw sa ta kana mga kabaro kanang taas. Kanang taas nga building mga kabaro no, mao na hospital. Mao siguro niya pinakataas nga hospital diri sa Mindanao. Okay. One Lecture Drive. Okay. Upin ang fountain sa SM mga kabaro. Ano yung mga kabaro no? Itsura. Wow. Kung diri ka nagkuha og unit sa One Lecture mga kabaro, ang atubangan niya mga kabaro no, SM na. SM Lanang.
parking lot sa SM. Mga kabaro, no? SM Lanang na. Mega World Santras. Aha. Oh. Ay mga kabaro, no? Mega World Santras. LPDHI. Okay. Hoy. Yan mga kabaro, no? Ang atubang tadi sa kuan. Musulod gyapon tadi niya mga kabaro, no? Ang problema kung tanang na to mga kabaro, ha? Kung asa mo agi si ate, ha? Kung makasulod ba diya nga? Makasulod ba, no? Yun, no? Makasulod mga kabaro, no? Kung gikan ka diri sa hospital. Ay mga kabaro, gwapo gid kay yung hospital diri mga kabaro. Matay na develop na gid ning luyo sa SM Lanang. Tigtanaw nimo dito sa tubangan mga kabaro, no? Di nimo ni maklaro. Sa pagkakaroon mga kabaro, pero di na gina akong klaro, ha. Pero di na kita magpaduol dito mga kabaro, no? Muna yung luyo sa SM Lanang mga kabaro, no? Nay parking lot, nay fountain nya. Ang ilahang mga kuan, ang landscape tanaw na to niya mga kabaro, no? Ang landscape diha mga kabaro, no? Kung makumpara ba nato sa makumpara ba nato mga kabaro, no? Sa Abrisa. Mana mga kabaro, oh. Ano yung mga kabaro, no? Bago pa nigi abrihan sa publiko ni nga yung hospital mga kabaro, no? Ang pinakataas yung hospital sa tibuok Mindanao. Ano mga kabaro, oh? Sa pagkakaroon mga kabaro, uy! Aha! Sa nakita na ko mga kabaro, no? Hala, daghana ginagi panghimong kundo diri, ano? Mga kabaro, oh. Kana kundo gyapon na diha mga kabaro. Oops. Ala mga kabaro, kita na gid ako. Oop. Nya ka diha mga kabaro, mga kundo na. Wapok balo mga kabaro, no? Mag-imbestiga sa mga kabaro, no? Kung unsa na nga kundo diha. Sir, ay hapon. Unsa ni sir nga iro, sir? Kani police dog, kani isa hotdog. Si sir, ang isa daw police dog, ang isa hotdog. Mao ni mga kabaro, no? Ang itsura sa Bagong Hospital mga kabaro, no? Yan mga kabaro, no? Padayon sa pagbaktas mga kabaro, no? O wagi lang ta mga kabaro, no? Dita mo sulod mga kabaro. Niya kan dia mga kabaro. Gawas hospital, puro na kundo mga kabaro. Na makita niyo mga kabaro, oh. Wow. Okay. Ang pangalan din ng hospital mga kabaro. Sa layo pa makita na ko LPDHI ang iyang signboard. Ano, signage. Kay ang pangalan din niya dara mga kabaro, Lanang Premier Doctor Hospital Incorporated Medical Resort and Wellness Center. Okay. Ano mga kabaro, no? Ang gawas sa hospital mga kabaro, no? Kung makita nyo mga kabaro, no? Gwapo ang building. Ang sa ako pag-research magunay mga kabaro, bago lang na-open niya, sa pagkakaroon siya ang pinakataas ng hospital sa tibuok Mindanao. Perting gwapuha din mga kabaro. Gwapo. Puro naman ko gwapo, eh. Lindot. Perting linduta din mga kabaro. Mga kabaro. Ato ipakita mga kabaro, no? Kung unsa yun ka kanindot, no? Kung diri ka banda. Iyo, no? Ana ka dito. Yan dito mga kabaro, no? Di sa tamulapos. Balik na diri mga kabaro. Kaya ang atong gustuhan-tuhan mga kabaro, nga ipakita po mga kabaro, no? Ang suot po sa compound po sa SM. Dili lang kay sa may hapon. Shoutouts taga SM, no? Oh. Ha? Ano? Oh, vlog. Nadria. Ay sa pakigunit ko.
Oops. Wala, Bisayain natin. Bisaya ata, ayaw ng Tagalog. O, kamoy gunay, kaya ito ba sa inyo? Ito ba sa inyo? Shoutout mo kung sa inyong shoutout nyo. Shoutout nga pala sa kay Kalbo. Shoutout, gutom na kay May. I-shoutout niyo, ang inyong dapat i-shoutout. Sige, shoutout mo. Shoutout sa mga kababayan ko dyan sa Cotabato. Shoutout karon wa mi tip zero sa. Wala mi tip ron. Kani dagog tip. Kani unsa may ingon nimo ko. Shout out ako sa HR nga unta dili ko magisan nga nidawat og team. Nakita mo nga kita ka sa CCTV. Sige. Subscribe mo na niya. Subscribe mo. Subscribe mo. Mag-isang sa karon sir. Sige, i-shoutout siya tanan. Katumagailan niyo sa sim. Nakalibre sudan sir. Sige, salamat ha. Des ako. Mga kabaro na to no, nga nagtrabaho sa diri sa SM, sulod sa SM Premier Lanang. Yung mga kabaro no, mo ni ang itsura sa gate pasaka ka dito sa ospital. Ano? Gi-close day siya. Unya mga kabaro, ang gawa sa ospital, idoli na to mga kabaro no. Ang gawas niya mga kabaro, mo ni mga kabaro, na fountain sa pagkakaroon. Limpyo kayong fountain mga kabaro. Okay. Pero mga kabaro no, padayon sa pagbaktas no. Nanapon tayo bagong mga kabaro dari sulod sa SA mga kabaro no. Ano yung mga kabaro no. Gawa po pag landscape ang ilang hospital mga kabaro. Nindot na landscape. Pag karon gipang sarado ang ubos. Kanya nasa ikaw mga kabaro ba? Ang kanindot niya hospital. Kung gusto ka gigutom ka nya puntahay ka to, gusto nimo nga mag-race nya dool ra ka diri ay akundo mga kabaro. Kumakuha ang unit dia dool na kayong hospital. Dool lang SM. Tanan mga kabaro no, dool. Nya kana mga kabaro. So nakita nako. Pangutan na no, kung unta na akundo dagi mo. Ya, may hapon. Unsa nang gihimo diha ya? Unsa nang gihimo diha O kana. Kundo na ya, kundo. Sige. Salamat ya. Kundo siya mga kabaro no. Oh. Wow po siya kundo mga kabaro. Kaya naman doon sa SM, unya, hospital. Round ball rin mga kabaro. Ni round ball mga kabaro no. Pala mga kabaro no. Padayon tas magbaktas mga kabaro no kay gusto ko musulod sa SM. Unya mga kabaro, gwapo siguro sudlan kung oops. Mga kabaro no. Padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Kakita naman nato dito mga kabaro, diri na punta sa sulod mismo sa SM. Nga mga kabaro, 4 lanes na ang dalan diri mga kabaro no. Makita niyo mga kabaro no, 4 lanes na ang dalan. Mo ni ang parking lot diri sa gawas. Luyo sa SM mga kabaro no, mo ni ang parking lot. Kapo guys. Nga kana mga kabaro, one lecture. Kung mahuman na, grabe. Nag-atbang-atbang lang ba hospital. Woo! Kanindot sa view. Nga pagana hospital, SM, kundo. Grabe sa SM Lanang. Malula po ka kabaro no. Kung malula ka sa kuan, sa Abrisa, makalula po na diri oy. Tatanaw na ko mga kabaro no, kung mga human ni tanan mga kabaro no, kini pang sugdan diri nga kundo. Kini bakante mga kabaro, kini. Pun na po itaod, unsa na po kay itaod diha no, perdi. Grabe malula ka. Malula ka sa kadako. Sa kadako po baktason kung mag-walking. Siguro mga kabaro no, kung buntag sayo diri buntag sayo, grabe siguro mag-walking diri oy. Unang-una dako kay dalan. Nya diri ilang
ilang sidewalk dako kayo. Napakita na akong sidewalk ha. Oh, okay ka diri oh. Kusog kay imong lakaw. Oh, kusog kayo. Nagatubang nimo fountain. SM na sa likod. Ah, grabe. Perting ko po kung dili ka mag-walking mga kabaro. Ano? Gwapo. Nindot. Perting ninduta mga kabaro. Nakaroon mga kabaro, no? Musulod ta sa SM. Pakita na to kung sa view. Ah, no. Dili ta musulod sa mismo nga. Dili ta musulod mismo nga sulod gid sa SM. Kun dili sa gawas lang mga kabaro, no? Kay ang sulod sa SM sama sa ingon ako sa Brisa. Kung unsay sulod sa mall, mura na sulod sa mga Brisa, SM, guys, ano mall. Mura na. Ya, mayong hapon ya. May hapon ya. Agi kuya ha. Sige, sige. Mo ni mga kabaro. Kana og mahuma na mga kabaro. Grabe. Nakita ni mo na mga kabaro, no? Kana mga kabaro. Kung layo, kung tayo magsakay ka no. Di man ni mapansin kay mutuyok lang ka diyan mga kabaro, round ball. Na kabaro, hospital na. Ya, agi kuya ha. Mo ni mga kabaro, no? Ang luyo sa SM. Karon mga kabaro, musulod na sa SM. Tanaw na ito mga kabaro, ano, kung ang atubangan o ang luyo. Nakita mo ko na mga kabaro. Kung unsa ka nindot na mga kabaro. Kung mga huma na diha mga kabaro kani. Kung mga huma na. Kana grabe. Yung nagatubang. Nagtapad og SM. Nagtapad og SM mga kabaro. Grabe. Yan mga kabaro, ano? Hala. Nanginahanglan like face shield sa gawas. Nanginahanglan din mga kabaro o face shield. Kuya, mag-face shield kita bisag dinala diri ata? Diri lang? Ano? Diri kuya, mag-face shield kita diri lang. Oh. Pero dili na kumusulo dito kuya. Di, nag-vlog lang po kuya. Gikan diya kuya. Okay ra ya? Ah, sige sige. Salamat ya. Ano yung mga kabaro, ano? Oy, kung nade ka sa parkinganan diri sulod sa SM mga kabaro, wala na, mutibadbad na sa imo ha. Ang ospital, kundo, sulod sa mall. Nya karon mga kabaro, no? Nata sulod sa aluyuta sa SM mga kabaro, no? Kanya mao ni ilang fountain mga kabaro. Wow. Ah, okay. I-try na og lingkod dito mga kabaro, no, kung unsay. Limpyo ha sa tubig mga kabaro, sa fountain diri sa SM. Iyo, no? Yan mga kabaro, no? Padayon na sa Bagbaktas mga kabaro, no? Kung mukuyog mo sa kong vlog mga kabaro, no? Kung kuyugan ko ninyo, no? Mura na po pong nagsuroy diri sa gawa sa SM. Yan, makita pag ninyo mga kabaguhan nga development diri sa tuwang sa SM Lanang. Yan mga kabaro, no? Karting kusuga sa tubig sa pwede sa mulingkod ko mga kabaro, no? Yan, ang luyo ni mo fountain. Stang limpyo sa tubig mga kabaro. Yan, agatubang. Kung gabi siguro mga kabaro, namon yang gitawag diri sa SM katong dancing fountain mga kabaro, no? Woo! Yeah, baktas-baktas ang yapon ng mga kabaro. Walking. Mo yung mga kabaro, no? Ang fountain diri sa SM. Yeah, mga kabaro. Palayo tas pagbaktas mga kabaro, no? Oops. Lagi na ako isim, no? Kuan ba? Sa siguro mga 2 ka tuig na mi diri. Mag-uyab pa rin mi sa kumisis. Last na mong suroy diri. Wag ginaon sa ba mo? Gapo gyapon kay limpyo gyapon kayo. Kita niyo mga kabaro. Limpyo gyapon kayo nya. Oy, hello. Nya nagko na ni. Mga kabaro, no, pag ani ako diri atulas na mga ani misis. Gagmay pa ni nga kuan kining Chinese bamboo. Kung Chinese bamboo gid siguro. Okay.
Mga kabaro no, padayon sa pagbaktas no. Atong tanawon pa ang mga kabaguhan diri sulod sa SM no. Mga kabaro, subscribe po sa kong channel no, labi nag taga Davao ka kay i-update mo kung unsay mga bag-o, unsay nga bag-ong himo diri sa tuwang syudad no. Sa kong mga kabaro, subscribe po sa kong channel. Oops. Og diri ko moagi. Wow. Woo! Ang abrisa na po ingani. Woo, kabugnaw. Pero tingnan mi mga kabaro, bugnaw kayo. Kita rin diri. Wow. Relax kayo ka. Na diri mga kabaro. Pero tingko po nga mga kabaro no. Padayon ta sa pag tanaw. Okay din mga kabaro. Kung diri ka maglingkod mga kabaro no, makita na nimong kondo, pak, hospital. Woo! Playground, gwapo kaayo. Mo ni mga kabaro no. Pero tingko puha diri. Oops. Ay atong gilakwan. Pak. Atubang na ka diha mag-down dancing fountain mga kabaro no. Oh. Mo ni itsura sa luyo sa SM mga kabaro no. May hapon ninyo. Oops. Mo ni mga kabaro. Oops. Pwede ka mapapicture diha mga kabaro, mo tindog ka buon sa. Ya, pwede po siya dulaan sa mga bata may hapon. Pwede po mga kabaro no. Kung na kay anak, pwede po dulaon siya ah. Yan, fountain. Ya. Atubang ka atong mga kondo mga kabaro. Hospital nga bago pinakataas Mindanao. Wow. Wah, may hapon ma'am, agi ko ma'am. Ano mga ba? Oops. Oh, uy, may sounds. Mugawas na mga kabaro no. Og. Diri tas fountain. Ano yung fountain mga kabaro? Kung dulo nimo karon mulipot ang mga kabaro no. Dita diha ka na sounds banda dirita. 27 minutos ako nagbaktas-baktas mga kabaro no. Sa karon nakalami po na ako ang content mga kabaro nga baktas-baktas kaya naman unang-una manggawas imong singot niya. Kaya kung trabaho mo mga kabaro no, usa ko ka security guard diri sa Davao. Walay sigot mo gawas mga kabaro no. Kung magbaktas-baktas ko sama ani walking. Grabe singot manggawas mga kabaro. Nya kana mga kabaro no. Kita ni mo tubig mga kabaro. Limpyo kayo. Hangtod dito mga kabaro. Perting papuha, ay papuha, ninduta. Nya mga kabaro no, mo ni landscape diri mga kabaro no. Uy, hehe. Sa mga kabaro nako no nga hilig o vlog-laag. Kuyugin lang ko yung mga kabaro no, kay itorta mo diri sa SM. Oops, pwede ta diri pwede pick up. Okay. Ay kato ning giluyuhan ganina mga kabaro. Ako burag kundo siguro ni park in gyapon. Oo, kundo na mga kabaro. Pero dili kay sa taas. Tapos na hinganing isim mo. Mga kabaro no. Sa pagkakaroon mga kabaro, padayon tas pagbaktas mga kabaro no. Adto pa ta sa ilahang entrance mga kabaro no. Mga kabaro no. Kung naa ka sa SM mga kabaro, siyempre ang iyong tuyo mamalit lang. Mamalit, mangaon. Nya uban na mga dula-dula da sulod, magpa-massage. Pero mutanaw mo sa kong vlog mga kabaro. Mura na po mong nag-tour sulod sa compound sa SM. Muna mga kabaro no. Uy, pangita tagdalan kabaro. SM Lanang Premier. Sa mga kaduha no, i-shout out ako tong nag-request na ako diri ang diri na pug ko pabaktaso no. Shout out sa imo mga Kuya Sir Ray Lobo. Og si kita to isa. Shout out sa inyo no. Kay sa pagkakaroon ako yung natagaan og higayo time og panahon. Nga i-vlog na ko ning lugar mga kabaro no. Oops. Yeah, may hapon niya.
mga kabaro, park in, park diha mga kabaro, kondo, iCure, luyo pa gyud sa One Lakeshore Santras. Pagabot ito hospital. Wow, grabe. Lula ka sa nindot. Dari dapita. Yeah mga kabaro, no, padayon ta sa pagbaktas mga kabaro. Kay daghang patag pwede nga ipakita, pero sama sa akong ingon kanina mga kabaro, no, dili ko gasulod og mga sulod sa mall mga kabaro. Unang una, tanan naman gud ang nasa sulod pamilyar, dili na siya excited ba sa mananaway, pero naka diri sa gawas lang maglaag ka, wow, mayong diris parkinganan, parking lot pa lang daan ba. Plastar kayong parking lot diri sa SA mga kabaro. Naa sila parking lot sa bike. Muna yung mga kabaro, ang nakagwapo. Kung mag walking tour ka, kaya ano man, unang-una mga kabaro, no, ang atong oras karon, no, alas 3:30 sa kapunon. So mga kabaro, ano ko, no, gikang hug duty sa pagkakaroon nara di ay andul 8 sa kuano, andul 8 sa Acacia Hotel Davao. Kagwapo, ay kanindot sa area. Nindot kayong building lang mga kabaro niya, nagatubang diri sa SM. Grabe. Parking lot sa mga motor, parking lot sa bike, ug sasakyanan. Kalami baktas-baktas diri sa SM kay tanan. Siguro mga kabaro, no, katugtugol diri sa may hapon niya. Siguro mga kabaro, no, ang katugtugol diri sa SM, katong dugol jud gay diri sa SM. Gawuking siguro sila diri mabuntag kay naman. Bisag sulod lang ka sa compound sa SM, kung dili bawal, no, siguro dili bawal na walking diri Pero tinamang sus grabe. Di na kinahanglan nga mubaktas paglagyo kaayo. Kay bisag mulipot lang ka sa compound lang sa SM. Isa nimo kaliputan mga kabaro, no. Grabe. Malula ka sa kadako sa SM. SM Lanang Premier. Malula ka sa kadako. Ninya mga kabaro, no. Acacia Hotel Davao, no, gwapo jud kayo. Hindot mo rin kailang building sa duol day mga kabaro. Yan mga kabaro, no, nagpadayon kong baktas. Padong na sa entrance mga kabaro, no. Okay. Oops. Pwede ba ka baktas sa gilid? Pwede. Kinay bike lane. Mga kabaro, no. Ano yun? Diri Hak. Mga kabaro. Kuto sa maigo sa kong kamera mga kabaro. Makaingon ka, nindot yun. Basta diri ka napita sa SM. Mga kabaro, no. Padayon sa pagbaktas mga kabaro, no. Oy. Nga ka na diya mga kabaro. Dalan limpyuhan, no. Grabe. Uy, nai-sounds. Dagan sa tanga kabaro, no. Kaya nai-sounds mga kabaro, no. Mudagan tag. Ang sound na lang. Dagan sa mga kabaro. Ngita tagdalan mga kabaro, no. Uga sa tama kakita, no. Dito mga kabaro. Dagan tag kaya nai-sounds. Pastilan. Mga na yung parking lot, no, mga kabaro, no. Diriya po mga kabaro. Napod sila yung parking lot, oh. SM Lanang mga kabaro, no. Ang atubangan mga kabaro, na ang highway sa Lanang. Nya sa pagkakaroon mga kabaro, hindi ta pwede maagit, pero agit na diriya. Naagi sounds mga kabaro. Oops. Dagan ta mga kabaro, no. Uy, sugas Oy sir. Yeah. Bigang ko sa loyo ya. Sa dito dapit ya kay na sound siya maka-copyright ko. Dito dapit. Oops. Vlogger ko sir. Vlogger. Bakit permit? Wala sir, pero gikan ko sa ato lang i-promote ang atong area diri sir. O kung sa mga development diri sa SM. Pero di ka naman ka dito sa... Di ka dito sir. Nanangin ko sa garden sa kwan. Sa sulod sir. Dito na sir, kinay sound siya sir. Makapiright ko sa sound sir. Vlogger? Vlogger sir, vlogger. Vlogger? Sa YouTube. Oo.
Salamat sir. Ano yung mga kabaro, no? Ang gawas. Ang gawas sa SM. Oops. Di lang ako makapiright sa sounds. Ano yung mga kabaro, no? Ang gawas sa atubangan sa SM mga kabaro. Sa mga uban mga kabaro, dili sa pamilyar ani naka-vlog mga kabaro. Diri ako di ay mura pug sa SM Kulan. Naasay na maligya og katong mga hilig og plantito. Na diri mga kabaro no, naapod sila mga bulak baligya mga kabaro. Mga kabaro no. Diri ang mga kabaro. Mga kabaro sa kataron sa taas. Napas sila mga bulak sa taas mga kabaro. Ano yung mga kabaro? Uy. Cactus. Cactus nya. Sa pa ni? Mga bulak, mga brato ni mga bulaka og mahal. Mga tanat Ma'am, unsa ni nga bulak, ma'am? Padalig, sir. Tagpila pod? 3.5 na po tayo 1 sir. Mahal no? Kini ma'am, pila ni? Kaya siya, sir, kay 350 na siya, sir. Okay. Ma'am, daghang salamat ma'am. Sir. Muna yung kabaro no, sa mga hilig og bulak, mga plantito. Dali mga kabaro, pwede palit. Yung mga kabaro no, 35 minutes akong binagtasa yung mga kabaro no. Mangita tagkasakan kung pwede ba tamusaka di sa taas mga kabaro no. Try na to no, kung makasaka ba ta. Kanan diyan mga kabaro no, kalsada na paingon og sa panakan, paingon og bahada. Uy, ay gilak di ay. Muna yung sa exam mga kabaro, kung ikang ganyan mo sakay kag kanang nag-commute lang ka. Okay, nakalak dahil siya mga kabaro no. Di ta pwede mo saka sa taas. Ano ni? Flyover. Yung mga kabaro no, diri na ko putlon akong vlog sa SM mga kabaro no. Ipakita na ko ang luyo. Ang luyo mga kabaro no, kung saan nga-develop sa luyo. O diri sa tubangan mga kabaro. Di na siguro ko kakuhaan diri mga kabaro no, di na siguro ko maabot. O diri na nato tuyokon mga kabaro no. Og daghang salamat sa pagpuyog mga kabaro no, sa vlog nako diri sulod sa SM. Niya mga kabaro no, suporta. Salamat sa pagsuporta sa Bisaya vlogger mga kabaro no. Ugunta perminti ko nyo kuyugan mga kabaro no sa ako ang vlog. Pag-promote ato ang syudad diri sa Dakbayan sa Davao no. O katundugay atong i-promote sa mga kababayan atong taga Visayas o Mindanao no. Kaya kini akong vlog mo mga kabaro, Bisaya gid ni. Kaya mga kabaro no, daghang salamat sa pagkuyog. See you next video.